Mayong adlaw kaninyong tanan dinha. Nalipay kog dako nga sama sa gihapon kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Nagapasalamat usab ako sa tanan nga mitabang nga kita makakita, makadungog og ma-analyze nato og makaantigo kita kung kinsa si Jesus ug unsay iyang gitudlo kanato. Karon ang New Testament magsugod og Matthew, Marcos, Lucas. Naa kita sa Lucas kapitulo 11. So sa dili pa kita magsugod, atong hangyoon ang Espiritu Santo nga maoy magauban kanato karon. Atong iduko ang atong ulo ug ipiyong ang atong mga mata aron nga kita mag-aampo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga imong gipadala ang imong bugto nga anak aron nga magpakamatay didto sa Kalbaryo. Ginoo, daghang salamat usab sa pulong nga gipreservar. Hinaut po nga ang Espiritu Santo maoy magtudlo kanamo karon. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Wala na ito nahuman ang Kapitulo 11 sa usang semana. So, atong review og unsa ang atong gitunan sa unang as a review gikan sa 11 and then Kapitulo 11 versikulo 2, 3 ug 4. Dito atong makita, dito atong nabasa, atong natun-an nga ang mga disciples ni Jesus Christ nakadungog sila sa ampo sa atong Ginoong Hesukristo. Og kabalo kita nga sila daghan silang na-memorize ang mga pag-ampo. Apan unique kaayo ang pag-ampo sa atong Ginoong Hesukristo. So miingon sila, Ginoo, pwede ba nga imuming tudluan sa pag-ampo? So mao ni gitudlo ni Jesus sa versikulo 2, kon mag-ampo kamo ingna amahan simbahon unta ang balaan mong ngalan, maghari ka unta kanamo, ihatag kanamo sa matag adlaw ang pagkaon nga among gikinahanglan, og pasayloa kami sa among mga sala kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo, og ayaw kami itugyan sa pagsulay. And then sa versikulo 14, si Jesus gidudahan nga giyawaan. Sa versikulo 14, usa ka panahon ni ana gipapahawa ni Jesus ang yawa nga amang. Og sa nakagula na ang yawa, nakasulti ang taong amang og nahibulong ang mga tao. So, si Jesus, daghan siya kaayong mga milagro nga iyang gihimo. Apan kining panahon na karon, pareha lang ni nga kung naay imong gihimo, daghang mutuo, aduna po'y mga tao nga critic kaayo nga dili mutuo nimo. So mao ni nahitabo nga ang mga tao daghang mituo, believe sa iya pero ang mga religious leaders, mga pangulo sa ilang relihiyon, maoy nagduda kung kinsa yun ni Jesus. Ilabi na nga sa nakita nila nga si Jesus naghimog milagro, miingon sila, ang iyang power, ang iyang gahom gikan ni Satanas. Miingon si Jesus, dili na tinuod na akong gahom gikan ni Satanas, gikan kini sa iyang amahan. Kay kung gikan pa ni Satanas, nganong imang gipapahawa si Satanas, nganong against man ang atong Ginoong Hesukristo ni Satanas. So kini mga religious leaders, kita makabasa kita mahitungod sa mga tao nga mga leaders,
party sa mga Pariseo, mga Sadduceo, mga teachers of the law. Mao ni sila mga think tank. Mao ni sila mga eksperto sa balaod. Apan kini sila mga tawhana ang wala mo tuo, musalig sa atong Ginoong Hesukristo. O versikulo 29, ang milagro nga buot nilang tanawon. Samtang nagpunsisok ang mga tao, libot kay Hesus, mipadayon siya pagsulti. Pagkadautan gayud sa katawhan ni ining panahuna. Nangayo silang ilhanan, apan walay ihatag kanila gawas ni adtong nahitabo kang Jonas or Hunas. Kining mga tao nga relihiyoso nangayo silang ilhanan kung si Jesus bagayod ang gipaabot nilang ni Messiah for a long time sa pila ka gatus ka tuig. Kining mga Hudiyo nagapaabot sila og usa ka manluluwas sa laing pulong Kristo o Messiah. Kay nasulat sa ilang libro sa Old Testament nga ang Ginoo magpadala o ang nahitabo God daghang mga tao nga fake piki nga sila ang Messiah. So pag abot ni Jesus kining mga so-called mga eksperto wala sila motuo nga si Jesus ang Messiah. So nangayo sila milagro nga ikaw ba gayud ang Messiah? O mingon si Jesus, kining generation, kining mga tawhana nangayo o nangayo sila mga milagro, nangayo sila ilhanan nga ako bagayod. Ang sulti ni Jesus, versikulo 29, pagkadautan gayud sa katawhan ni ining panahuna. Nangayo sila ilhanan, apan walay ihatag kanila gawas ni atong nahitabo kang Jonas. Nahibalo kita kung wala mo nahibalo ni Jonas or ni Hunas. Si Hunas usa ka tawo sa Ginoo nga iyang gisugo nga mag-sermon didto sa usa ka lugar nga makasasala ang mga tao dito sa Nineveh. Apan sa pagsakay ni Jonas kay gusto siyang mo iskapo, dili siya gustong mo sermon dito dapita, dili siya siguro gusto nga maluwas sila. So misakay siya laing barko. Ang Ginoo nagpadalag dako kaayong balod, nagpadalag dako kaayong bagyo. O duol na unta sila malunod. Ang mga marinero nahibawa nila nga si Jonas mi iskapo gikan sa Ginoo, ilang gihulog si Jonas. O ang Ginoo nagpadala og dako kaayong isda. Gitukob si Jonas sa 3 ka adlaw. Si Jonas nabuhi dito sa tiyan sa dakong isda. Og gibulot siya dito usab sa lugar nga Nineveh nga gisugo siya nga dito magsermon. Dito nagsermon siya, ang mga tao nagrepent sa ilang mga sala. Napasaylo sila. Tulo ka adlaw si Jonas dito. So mingon si Jesus, ang ilhanan nga iyang ihatag kanila ni ining mga religious leaders mao nga 3 ka adlaw nga siya ilansang sa cross, mamatay, apan pagka 3 ka adlaw mabanhaw siya. Mao nay ilhanan nga iyang ihatag nga siya ang pinadala sa Amahan. And then, versikulo 37, magsugod na kita. Gisaway ni Jesus ang mga Pariseo o ang mga magtutudlo sa balaod. So, kining Pariseo, mga Pharisees, magtutudlo sa balaod, mga Sadducees, mauni, mga membro ni sa mga party sa ilang relihiyon, nga stricto kayo,
nga ilang gisunod ang oral tradition o mga uban nilang tradition nga nahimo na evolve for many years. Sa pila ka gatos ka tuig, ang sugo ni Moises nahimong daghan kaayo o sila ang pinaka-stricto kaayo nga sundon gyud. Silang gabantay nga ang mga tao sa Israel musunod sa ilang gihimo nga mga balaod o nag-expect pod sila nga si Jesus musunod sa ilang balaod. So atong tan-aw ni sila kay dili lang sa unang panahon ni Jesus. Bisan dito sa Saudi Arabia, sa Iran, sa Iraq, stricto kay na sila. Bisag ang pagtabon sa ulo sa mga babae, kung magkasayop sila, pasilbing mamatay, pasible silang ipreso nga dugay kayo. Karong panahon na dinay usa ka babae dito sa Iran nga murag pagtabon niya sa iyang buhok, may gamay nga buhok nga nakita, gipreso siya ug namatay siya, gipatay siya. Ang mga tao nagreklamo og husto nganong mao man himuon. So sa unang panahon, mao po na yung mga tao, adunay mga leadership nga stricto kaayo sila nga mamiligro imong kinabuhi. So mao ni siya. Versikulo 37. Sa nahumana si Jesus og sulti. May usa ka Pariseo nga midapit kaniya sa pagpangaon, busa miadto siya og nakigsalo kaniya. Kay bulo si Jesus nga kini mga Pariseo dili believe sa iya ha, mga kritiko niya, apan wala siya nakipag-amigo gyapon siya ni ining mga tawhana. Wala siya nagdumot nila. Miadto siya kay giimbita siya sa pagkaon. 38. Natingala ang Pariseo sa pagkamatikod niya nga wala manghunaw si Jesus sa wala pa mukaon. Diri sa balay, ang kung ang mga apo namo muanhi diri amo pakaunon amo dang ingnon, guys, please wash your hands. Gusto ginamo nga sila manghunaw o bisan karong panahona nga pandemic, nag-amping gihapon kami tanan diri nga manghunaw o mga sanitizer bisan asang dapitan na puno para dili mahugawan. Apan mao ba ni reklamo sa Pariseo ni Jesus nga si Jesus wala nang hunaw usa mo kaon? Dili. Kay sila kini mga Pariseo sa ilang tradisyon, sa ilang pagtudlo nga kung manghunaw usa mo kaon, adunay mga paagi kung unsaon panghunaw, paglimpyo sa kamot, abi natog sayon lang kaayo. Apan sila adunay sila'y seremonyas. Palitag kay mituo man sila, adunay sayop nga pagtuo nga kung matulog sila, adunay mga demonyo nga mo attach sa ilang mga kamot. Sumo nang kinahanglan hugasan na nila usa sila mukaon. So hugasan nila pagkahuman usa pa sila mukaon. So para sa ato murag simple kaayo ni, apan dako kaayo ni sa ilaha. Seryoso kaayo ni kung dili ka mukaon nga wala ka musunod sa ilang mga tradisyon kung unsaon panghunaw. Versikulo 39. Tungod niini miingon ang Ginoo kaniya, miingon si Jesus, kamong mga Pariseo naghinlo sa gawas nga bahin sa tasa o plato, apan ang sulod ninyo puno sa pagpanikas o kadautan. Mingon siya, hugasan ninyo aduna mo'y espesyal nga seremonyas aron mga mahugasan inyong plato, apan may unsay gisulti ni Jesus, apan sa sulod ninyo, sa sulod sa inyong kasing-kasing na puno sa pagpanikas ug kadautan.
Dinhi atong makita nga si Jesus concern siya kaayo dili sa gawas kundi sa sulod sa atong kasing-kasing. Versikulo 40, miingon siya, mga buang. Wow! Sakit-sakit ang gisulti ni Jesus nila. Mga buang. Dili ba ang Dios nga mao'y nagbuhat sa gawas sa bahin, mauusab ang nagbuhat sa sulod? Buot niya pasabot, ang Ginoo nga gabuhat sa atong lawas, siya pod ang gabuhat sa sulod sa kasing-kasing. Nga importante kayo. Versikulo 42, ingon siya, pagkaalaot ang sa versikulo 41, pagkabuang ninyo, karon ingon siya, pagkaalaot ninyong mga Parisiyo. Naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulo kabahin sa mga lamas, ingon sa herba boyna, mga herbs, o kanikag, wala ko kay balog unsa ni, o uban pang mga utanon, kay balog ta kini mga utanon sa ilang garden. Apan wala ninyo hatagig pagtagad ang hustisya ug ang gugma sa Dios. Kinahanglan ninyong buhaton kining mga butanga sa walay pagpasagad sa ubang mga butang. Ang gi-explicar sa atong Ginoong Hesukristo nga kamo maghatag mo og kwarta, maghatag mo og kwarta sa templo, sa Ginoo, bisan pa sa gamay ninyong mga garden, mga herbs, maghatag mo og 10% sa simbahan, sa sinagoga. Apan unsa may problema ninyo? Apan wala ninyo gatagig pagtagad ang hustisya ug ang gugma sa Dios. So kini silang tanan relihiyoso kaayo, unsay gisulti sa ilang simbahan, ila gyud ning gihimo. Apan dinhi atong makita naibaw ni Jesus nga wala di sila gugma. Ang sulod ay silang kasing-kasing lain. Minsan din wala ninyo pagtagad ang justice ug ang gugma sa Dios. Ang pinaka-importante di ay dili nga relihiyoso kita, kundi kita nahigugma sa Ginoo og we love justice, ang hustisya importante kaya na. 44. Mingon pa gyud siya diri, pagkaalaot ang usa, pagkabuang 43, pagkaalaot 44, mingon sa pagkaalaot gayud ninyo mga Parisiyo, mga Saduceo, mga relihiyoso. Sama kamo sa mga lubong nga walay timaan, nga wala lamang hibaluoy sa mga tao nga ila di ay gitamakan. Kay mao ilang tradisyon nga ang lubong dili gyud na tumban. 45, unya usa sa mga magtutudlo sa balaod miingon kaniya. Kini sila pareha ni silang grupo, mga Sadducees, Pariseo, mga magtutudlo sa balaod, mo ni sila moingon abogado, eksperto sila sa sugod ni Moises. Mingon siya 45, unya usa sa mga magtutudlo sa balaod miingon kaniya, magtutudlo sa imong pagsultin ni ini, imo usab kaming gipakaulawan. Si Jesus mitubag, versikulo 46, pagkaalaot usab ninyong mga magtutudlo sa balaod, gipapas-an ninyo ang mga tao sa makabuktot nga palas-anon, apan kamo mismo dili man gani muhikap ni ini bisan sa usa na lamang katudlo ninyo aron pagtabang kanila. Ila di ay gihatagag daghan kayong mga sugo-sugo ang mga tao nga nabug-atan na sila gusto o sila dili gani mutabang. Daghan siguro natabang ang mga tao sa simbahan, apan sila wala nag-antos, ang mga tao lang. 47, ingon siya na napigihimo niya pagkaalaot ninyo. Nga naman, nagbuhat kamo og nindot nga mga lubnganan
alang sa mga propeta nga gipatay sa inyong mga katigulangan. Sa ingon niini, kamo mismo miangkon nga kamo miuyon sa gibuhat sa inyong mga katigulangan. Kay sila mao'y nagpapatay sa mga propeta o kamo ang nagbuhat sa ilang mga lubnganan. Sa unang panahon, sa wala pa si Jesus, ang amahan nagpadala og mga propeta, mga tao nga spokesmen of God, magsusulti sila sa Ginoo o gipatay sila sa mga Hudiyo. Usab og sila og kamo ang nabuhat sa ilang mga lubnganan, pero gipatay ninyo sila. 49, tungod niini, mingon siya, ang kaalam sa Dios nag-ingon, padadaan ko sila mga propeta og mga sinugo og ilang lutuson ang uban og ang uban ilang faction. Si Jesus usa sa mga propeta, ang iyang mga disipulo unsay nahitabo, gipatay sila. 50, busa, therefore, paninglan sila mga tao niining panahuna tungod sa ilang pagpatay sa tanang mga propeta sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. 51, gikansa sa pagpatay kang Abel ngadto sa pagpatay kang Zacarias nga gipatay taliwala sa halaran o sa balaan nga dapit. Oo, sultihan ko kamo, silutan gayod ang mga tao ni ining panahuna tungod ni ining tanan. Dini atong mahibawan nga aduna di ay silot nga moabot sa mga tao nga ilang gilutos ang mga mensahero. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, gitipigan ninyo ang Yahweh nga maoy moabli sa pultahan sa kahibalo. Apan kamo mismo wala mosulod o gisanta ninyo ang buot mosulod niini. Mingon sila, kamo unta nga naantigo nga dalhon ang mga tao, nga ang mga tao unta nga ipreparar ninyo aron nga pag-abot sa Misaya, sila musulod. Sila ang nahibalo, sila ang gatuon sa karaan nga tugon. Mingon sila, naamoy Yahweh, nga sila unta makasulod sa gingharian, pero kamo ang babag nga kining mga tawhana wala makasulod sa gingharian sa langit tungod ninyo, tungod sa inyong pagka-religyoso, o mingon sila, kamo na unta mo Yahweh nga makasulod. Sa dayong biya ni Jesus ni adtong propeta, gisaway siya pag-ayo sa mga magtutudlo sa balaod og sa mga Parisiyo, og nangutana sila kaniya may tungod sa daghang mga butang. Gisulayan nila siya paglitag aron masakpan siya nga nasayop sa iyang gisulti. So mao ni mga tawhana sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo nga wala sila pagtuo, wala sila pagsalig, sige nilang gisulayan ang atong Ginoong Hesukristo. Nagkuha sila litag aron nga ilang madakpan si Jesus. So, sa atong panahon karon mga igsuon, unsa may atong gihimo nga sa pag-abot ni Jesus, ang atong Ginoong Hesukristo mobalik, siya ang judge. Unsa may atong buhaton, unsa may atong gibuhat karon nga kita nga ang judge nga si Jesus pagbalik moingon nga wala kay sala. You are not guilty, you are innocent. Inosente ka. Wala ba mo kay balo nga pagpakamatay ni Jesus didto sa Kalbaryo, ang iyang pagkamatarong iyang gihatag kanato, ug ang atong sala gilansang didto uban
ni Jesus. Kung tinuod gyud nga misalig, mituo ka ng imong sala gikuha ni Jesus sa Kalbaryo. Ang judge, pagbalik ni Jesus, muingon siya nga, you are not guilty. Kay ang nakita sa Ginoo mao ang pagkamatarong ni Jesus nga iyang gihatag kanato. Nagaampo ako nga unta kita mosalig sa atong Ginoong Hesukristo. Sa unang panahon, ang mga eksperto, ang mga nahibalo sa pulong sa Ginoo, wala sila mosalig sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa pulong nga imong gihatag kanamo. Hinaot pa unta nga ang among pagka-Kristiyanos, ang among pagsunod kanimo dili lang sa gawas kundi sa sulod gyud sa kasing-kasing. Hinaot pa unta nga kami magatanaw sa among kaugalingon nga kami makasasala o gakinahanglan kami og pasaylo. Tungod sa imong gugma, Ginoo, imo kaming gipasaylo. Nagpakamatay ikaw sa among mga sala. Kining tanan akong giampo, nagaampo usab ko nga imong bantayan ang mga tao karon nga naminaw nga nagtuon sa imong pulong. Hinaot po nga kini makausab sa among kaugalingon sa kalisud sa among kinabuhi. Hinaot po nga kini magahatag og kalipay sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.